Iyay. Ni kortahunon na eh. Kwarta. Kwarta. Ihap na kumigoy. Tagan. Pangitaon ko to Ronil. Kay natoy kwarta daghan. Tagan. Listo ka laron. Tagan nun ra sang. Uli jud kasi inyong wala kay kwarta ba. Hasta na imong buhok hurot jud na. Tagan na. Palikon ka na mo dang Ronil ro. Listo ka. Pars. Ara pars. Ara pars. Pars. Layda kang kwarta si Gio pars. Na ako na siya patag-natag na. Atong aton pars kay hutdon to na hasta na iyang buhok. Uli lagi nang upawa lagi. Oh, para kinada pars. Dara pars ay. Bugiro kay pars daghan kuno kay sa kwarta pars. Hutdon to na hasta na iyang buhok pars. Tagan. Kita lagi na iyang upawa lagi pars. Awara niya na. Tagan. Awara pars. Pusta ay pars. Tagan boss. Taganon ako? Tagan. Sige. Sugal. Sige, kasi yung 20. namin doon ay. Gipers. Hurot lagi ng 20, sagatos, kalibo, pwede. Gipers. Pwede asawa. Hambugi- Pwede asawa isugal. Hambugiro ka, Pwede pars. Pwede yung tayo isugal. Pili. Tagan. Nakay kwarta dong. Nako. Pars. Kwarta. Kalibo din pars. Kalibo? Oh, Kwarta. makita. Sa ko kasi doon ako Bert. Makita mo ginaron yung laban ay kwarta ang buwang gwa. Taganon, Uy, rasin yung ko kwarto ba rin. Kung gusto ko ni Gismil. Tika, kuha na ni. Ah, Minimum skalibo ra boss, minimum skalibo. Sa kalibo lang? Oh. Sige. 100 minimum, nya maximum skalibo. Tagan ra sayon ra kayo. Tagan na ra asa ninyo, tagan na. Aray. Tagan na. Butang imong kwarta boss. kani pars. Sa kalibo? Pildi lagi ng buwang lagi. Kalibo, Sa kalibo. Ready na ni, sure na ka? Isun. Ay, nataganan bukang yata. Yawa. Ah, pildi na. na. Bayar na yun. Dali. Ano ba? Ay. Mag-andam tarog tubo kay basig. Tagan. Pata naglimpo na Bert. Oh, ay problema na. Tagan. Tawagan na toron sila. Tagan na ra, tagan. Oh, hulaan mo. Tara. Pagka nila kayo marag kansing dikit. 500 ang Bandad lang. Tugal tani ha. Na, hagamay lang kuwang para mahurot. Urot man sa man siya eh. Tagam ni Ron. Tidak sa dambuang. Ha! O na! Dali Pus, paano ito yung mga asawa dito? Eh, Paano ito yung mga... sugal. Paano ito yung mga asawa dito ba? Isugal na ito kapil. Sugal sa. Inu- Oh, sugal. Binuang naman ang emoji oy. Sugal. Oh ha. Oh, kumanin mo dire sa mga Pars. pars. Focus lang, pars. Gi. Magkwartahan na mo. Hurot lagi na ron kwarta pers. Yeah. Ito, Rodos Mail Bert. Gi! Sugal ni yun. Sugal pa. Gamay na ka ng pildiya pers. Ah, Buriton nga ng para buwang. sa asawa. Ito ng kwarta ba yan? Pwede sugal ang asawa. Op. Sugal. Yay. Gi pers. Sa kalibo. Okay, kalibo. Sure na ni. Sure. Sure na. Sugal. Wala na sugal. Gi! Maro kay ka? Okay. Magic ra na. Magic. Waiti ka sa atong gidigatan na na. O, wag na ikuha na. Wag ilat. Pildi na sa si Bosing. Pildi si Bosing Ronel. Pers, pila naman itong pildiya pers. Possibility na Rodos Mail Bert. Okay. Hey, pars. Pos, mi, pars. Kinala pers, daog agad pers ha. Daog. Kaya na naman siya puhunan diya pers. Hoy, Tagay, para na Gio. ipagtagay. sugali na nag 2,000 kay alkansi na kami. Layo pa kayo magbihian. 2,000. Sige. 2,000, maximum 2,000 lang. 2,000. Sigatos, pinagabay. Oh, taga. Saya niya pers Hindi eh. yung tigabay. Dalir kayo. 2,000. Yoy. O, ang 2,000. kwarta ni 4,000 na lang. 2,000. Sure na ni, sure. Sure na. White tikas. Sure na ni, play. Boss, sugal ka, boss. Sugal. Ready, 1, 2, 3. Tagam! Pilde, tagam. Ha, sana. Balik na ang Sana. kwarta. Gi! Paggara-gara pang upawa ka. Bayad. Sugal. Wala tao di karon. Sugal. Kalibo sa kalibo Bert. Gi! Pwede, house and lot. Isugal na ni, house and lot, pwede. Kung asawa nga sabaan kayo, baba kayo, pwede rin gyapon. Asawa nga, sabaan kis baba, sabaan kis balay, pwede sugal. Ready, 1, 2, oh.
Mil sad. Ismail, sure na eh. Sure na ikaw, basi na kay katambag. Wa ko'y katambag diya. Sure na eh. Mag-iinom rami ron magkadaog ka. 3, 1, 2, 3. Oh, Ataya na White tikas, way ilad. Sure, pilde na eh. binuang man ang imo. Bay Gio eh. Sugal. Kinsa pa diha? Ali na mo dire. Kamera may naggibuang ni man eh. Carmen, St. Martin, Cebu. Carmen, Cebu, St. Martin. Siguro ari pa sa kay layo para ba kay nga tuwa. Buhol pa. Maglakaw kita ni. Woo! Magic na. Magic. Tagana. Asa dapit ang bayunit nga alo sa motocars. Asare. 3,000 pars, panglas pars. 3,000? Oo, panglas. Ismail. Sure na ni boss. Ismail ang maximum boss kay basi mapili ko. Ayaw. boss. Ganina, marunong kay kang upawa ka. Kulutahon ni ron. Kung buwan boss, wala na ko ika. Why? Boss, awa boss. Oh? 3,000 na lang boss. Kaya. Among punan 10,000, pampliti na buhol. Sugal mi kay dali ra kay kwarta. Gikan pa rin mo sa buhol boss. Gikan pa mig buhol bay. Yawa, Namali- manugalay. Manugalay mi. Ready. Ismail. Sa. 3,000 na boss. Ibang sa. 3,000 na. 3,000. Okay. Wala pars. Okay. Maglakaw na kita ni pars. 2, 3, 4, 5, 6, 7 mil. Sugalig 2,000 pars, panglas pars. Panguli na to ba? Panguli. Tagan Rene, sayon na kayo. Ano ibang kaon na boss? Sige, kamu piyong. Ayaw pagpiyong. Dili mo piyong. Panggi, concentrate lang pars ha, concentrate lang. Sintre ko niya. Concentrate lang gid pars. Malibog na siya. Concentrate lang gid pars. Sugal. Okay. Pars. Ana. Sure, good boss. Focus ka. Usbon na to. Usbon ako. Ilan ba? Usbon ako. Nanakaw sa ako. Sige bay. Ako mo pili bay. Kanang duol mo bay. Sure gid na. Sure naman, baka ka nagbulan eh. Kung dili. Nagduduha ko ng pikas bay. Ari lang dre bay, pikas bay. Sure jud ko nga naagi na dres pikas. Pwede ka. Pananaon. Ha pikas bay. Pikas bay, wa gid bay. Mapil. Kana. Gaan kita bay, gaan ko bay. Oh kana. Uy, murag ko na. Gi. Shoot na bay. Shoot ang 3,000 bay. Shoot na 2,000. Mamagol lang tayo. Igpadaw ng tubol. Ilan ba? 2,000 lang eh. Kay Sige, pwede ra sad. tubil ako sa motor ba? Sige. Gigi. 2,000. Okay, 2,000 ha. 2,000 Lara, 2,000 ha. Ready? 1, 2, 3. Okay! Pwede naman doon ba eh? Hindi mo. Maruan mo bay. Ang 10,000 sa kalibol. Kalibo na lang. Oh, asa na mag- Asa na makapars? Dali na kayo kagadaog, dili. Asa na makapars? Pars. Dapat ako. Pars. Uy, Gio. Kay ito bro to be. Tingong kunin mo may kining idea nga negosyo. Ay, saba. Nadaro to na ako. Dito ro to na ako nakita sunan. Gingnan bitaw tika nga may kining negosyo, di ka mo to. Kay tabi. Mauna akong kuan mo. Kay tabi. Abi ba jud para Kay tabi. para ganahan sila mo. Kay ito ba? Kay para na ako kapit gatas ba? Di ko maway sa Pila magatas? Burog. Kalibor man siguro na ba? 3,000 lang imo. Abi para ta abi. Sige, salamat pa ya. Biba. Salamat. Okay kayo. Sunod na sad. Sige, balik na mo. Ka 3,000 ko. Ilad na ko silang tulo. Mga bugo.